Ma'am, may buntag, ma'am, no. Ma'am, sa itong pangalan, ma'am? Police Major Marilyn Pimentel, no? Okay. Ma'am, so far, ma'am, kumusta man ang lakat karon na dani sa Balinguan Port, ma'am? Mayo ang kwan nato, no? Sukad paghapon, pinamonitor na mo ang mga travelers going to Camiguin. So, hapsay kayo, ikan paghapon, tungod po kay i-open nila ang ilang kwan dito, ilang parking area. So, ganit kayo or plaster kayo ang daloy sa mga sakyanan, sa atong mga PUJ o sa atong mga tao nga dito. So far, ma'am, unsay nahimong preparasyon sa kapulisan sa Balinguan, ma'am, para sa Semana Santa? Last Monday pa na mo ni gina-prepare uban sa atong local government unit, uban sa atong mga national agencies, sa atong Coast Guard, Maritime, nga hapsay na to or mag-maintain na to ang hapsay sa atong panaad 2024. So, muna atong kuhaan nga from church sa atong mga tourist spot, sa atong terminal, labi na yun diri sa port, which is ang atong mga travelers na daghan tabok yun sa Camiguin nga uban sa atong mga BPAS no, sa mga barangays involved. So, involved din ang tanan, uban sa atong rural health, nga mag-monitor po in case nga na makuyapan na po atong taga-Igos o nag-maintain po sila sa mga tubig para sa atong mga travelers lang. So, hapsay ang atong dagan karon sa atong celebrate na panaad 2024. So far, ma'am, wala mo natala ang like mga hulga or problema, ma'am, karon sa inyo ang pagbantay dani sa Balinguan Port. Kalori sa Ginoo, ma'am, no? Kinamonitor po niya sa atong mga sa Coast Guard no, kinahanglan nga kung amo po niyang ginakuan po sa social media or sa tanang interview nga amo ginahimo nga in case nga na mga butang kadudahan nila, tawag lang dayon sa hotline or sa uniform ila makita, coordinate lang dayon para matagaan ang action. So far, ma'am, no, kanang pasinado na kay mensahe labi na sa mga gusto pang mulawig paingon sa Camiguin nga mulabay sa Balinguan Port, ma'am, no, sa mga bawal, sa mga ginadili nga dalon kung mutabok man galing, ma'am. Sa mga travelers no nga mutabok pa sa kuan Camiguin, ang atong kuan karon is dagan kay itong mga barko, dagan kay itong mga lancha, no. So dili na mo magkuan, dili na mo malangan. Ang kuan lang sa concern ng is kinahanglanan na mo ay QR code para diretso-diretso na ang inyong pagbiyahe. Then about po sa mga travel, kinahanglan po na kuan lang ta sa atong mga sakyanan nga dili lang ta pakusog or ato dayon i-check up ang atong mga sakyanan kay himalutan nga daghan gyud kayo ang mga disgrasya bawod sa kadalanan. So di ta kakuan sa atong kanon, pero kinahanglan nga moabot ta yung lakaw sa atong balay nga kompleto, kinahanglan mo balik pa sa atong panimalay nga kompleto ug sa tanan kung mga magbakasyon kinahanglan pod nga kanang dili ninyo i-post sa social media kakamutanan nga naglakaw mo kay muna ang i-grab nga opportunity sa mga dautan nga manghuna-huna para makakuha sila o mangawat so kinahanglan ninyong mga balay biyaan kayo ninyo inyo nang ibilin sa mga silingan or i-lock ninyo kanang mga plug kinahanglan inyong pangtangtangon. Then abot ninyo sa Balinguan na itong mga kapulisan na sa terminal. Then napoy inyong mga force multiplier mo guide sa inyo kung ahaman ka mo nga para dili mo mainitan o dili mo ma-plaster mo padulong na yun or abot mo sa Camiguin nga safety o maayo ang inyong pag-travel. Daghang salamat, ma'am. Daghang salamat, ma'am, o maayong